Usa ka wing van ang nidasmag sa Center Island sa Cebu South Coastal Road. Habig sa barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay, pasado alas 3 ganihang kadlawon. Driver ni pasangil nga adunay nigukod kaniya. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabog. Fem? May luwas ra ang maong driver sa wing van. Ang ganaan kini sa kustodiya sa Talisay City Traffic Police human nga nisuway kini sa pagsibat human sa disgrasya. Ang disgrasya nakatampo sa paghuo sa dagan sa trapiko sa mga sakyanan nga pa southbound pipila ka oras diha sa Cebu South Coastal Road. Pasado alas 9 na ganihang buntag na padaplin kining wing van. Grabing pagkaguba sa dong sa wing van, human mi bangga sa sementadong Center Island ug sa kahoy. Mato di Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nahitabo ang disgrasya pasado alas 3 ganihang kadlawon. Gikargahan ang wing van og 200 ka mga sakos sa kamay. Ang sakyanan ang nagpadong sa Southern Cebu dihang kalit kini ni bangga sa Center Island. May na lang nga wala kini mo bangga sa ubang mga sakyanan. Sa pakisusi ni Tumulak, gisaysay sa mga saksi nga gaikis-ikis ang dagan sa wing van diyang miabot sa Oldog intersection hangtod nga mibangga kini sa Center Island. Nagikis-ikis hangtod nga mibangga siya sa Center Island. And then pagkahitabo, pagresponde sa tong mga kauban, wala nila maabti ang driver, gibiyaan na ang mong truck hangtod nga dunay nakahatag og information nga naa siya dihan dapita. Apan pasangil James Rendon, 36 anyos, driver sa mga wing van, nga adunay naggukod kiniya nga upat ngadto sa 5 ka mga motor. Usa sa mga sakay sa motorsiklo matod pa nakaygayon og sakay sa iyang truck dihang nag-stop signal. Mitiun kaniya og armas ug gingong nakikilog kaniya sa manubela. Dugang sa driver nga dihang nabangga ang wing van, dali siyang mikanaog ug mipalayo sa dapit sa kahadlok nga mapusilan. Wala ko kapanglaksan. Dayon pagsaka Ang mga magsasaka, galayo ka sa manubila. galayo. Oo. Wala pa istorya sila. Nakuha naman po kumam, kaya na ako po silgot. Unsa may gingon la hold up sa pan? Wala po sila ikuha, nasa lagi, kuha na mo, tiyo na ako dito. Unsa may story rin nga ilahon na sila na mo dala sa Mo po siguro kuha, pero mo na to katong tiyo na, mo na tong kuha na yun, ma'am. Kini ang padayong gisubay sa City Toda og Talisay City Traffic Police kun unsa katinuod ang pagpatin-aw sa driver. Gisubay na ang kuha sa CCTV sa Command Center. Gisuta usab kun di ba hubog o ubos sa impluwensya sa ginadili nga drogas ang driver. During sa pag-intercept niya, daghan kay siya mga allegation, so subject for investigation. Unya nakita sad namo nga ang iyang linihukan, iyang sinultihan, dili kayo normal. Nakaangko ng driver og samad sa tiil og sa bukto niini nga naatiman na sa Talisay City Emergency Team ug gana karon sa kustodiya sa Talisay City Traffic Police. Ang awhag sa atong mga operators nga unta kanunay ang ilang pagmonitor sa ilang mga drivers, unya doon na untay magmonitor nga tuog asa silang dapita aron masiguro nato ang ilang seguridad sa pagpamasahero. May matod ni Tumulak nga pasado alas 3 karong hapon nagkatagbo na ang mga representante sa kumpanya sa truck o sa DPWH og nagkasettle na. Hinungdan nga marilis ra ang truck ug ang driver niini. May Daghang salamat, Fem Marie Dumabog.